Viva Signor Santorino, Pit Signor! Mga inigugma, 499 years ago, 499 katuig nga naglabay ang imahen ni Señor Santorino niabot sa Pilipinas. O April 21, 1521, sa unang bunyag din sa Cebú, sa Queen Juana, nangayo sa tulo ka images nga unta ang imahen sa Señor Santorino mao'y ihatag niya, irikalo niya. Ni Pauli ang pipila ka mga kasila sa Espanya. In after 46 years, niabot ang una mga misyonero, mga Agustino, o ilang nakaplagan ang Niño. Since 1521, nagpapili ng Niño, o karon atong gisulog 455 years sa pagkaplag niya. Pero sunod na tuig, 2021, karon pa lang iimbitar na kamong tanan balik mo. Kaya atong saulogon, 500 years unang pag-abot sa Santo Niño, 500 years beginning sa Christianity sa Pilipinas, dakong kasaulogan. Pero sa karon tungod sa mga Agustino, dakong kayong piyesta sa Pilipinas, ikatulong at Domingo sa Enero, tibuok Pilipinas, and many parts of the world, Guam, Tampa, Florida, San Antonio, USA, North Texas, o daghan pang mga dapit. Gisaulag piyesta ni Señor Santo Niño. Daghan mga tao, malipayon, karong adlaw, naghimaya sa Dios tungod sa gasa sa iyang anak, Señor Santo Niño. Pit Señor! Pit Señor! Mga hinigugma, karong tuiga, sa atong panagtigong salamat sa Dios sa maayong panahon ug salamat inyong tanan labi na kamo nga gikan pa sa layo nga mga dapit. Ang atong tema Señor Santo Niño, cause of unity and charity. Kung atong pamalandungan ang mga adlaw sa atong novena atong walk for Jesus, atong walk for Mary, ang fluvial procession, ang foot procession kahapon. Tinitanan, dagko nga pagpakita sa atong pagtuo. Matod pa, usa ka tirubo nga Pilipino, din nato, no? There is an explosion of faith, labi na atong pagpakita sa atong debosyon kay Señor Santo Niño. O kini nagpakita sa atong panaghiusap, salamat sa Dios. Mao nga bisan tinuod gikan kita lain-lain dapit, even if we come from different islands or even countries, bisan lain-lain kolor, bisan lain-lain mga experiences, sa usa ka tingog ang atong raihak ang atong pagbati kay Señor Santo Niño sa atong kasing-kasing maingon kita. Viva Santo Niño, Pit Señor! Mga hinigog manining atong tema, Santo Niño, cause of our unity and charity. Sa atong panatigong gipahinungdom kita, we have to thank the Lord because there are many things that unite us despite the temptations to division. So, sa kapag-tanaw kung atong muna-unahon, kining atong nabate, karong adlaw, that we are all children of God, united sa iyang hukma. Amen? Amen. That regardless of our status, mangaingon kita, tanan kita, manang iksuon diha kay Señor Santo Niño.
Regardless of our religion, makaingon kita, we are all brothers and sisters. We are all children of God. Kini, nagpayusa sa atong kasing-kasing. Amen. Amen. Mga kaigsunan, nagpayusa kita diya sa atong mga pangandoy, diya sa atong mga pag-ampo, unta dunay kalinaw sa atong inabuhi, sa atong panay. Unta atong inyong mga pangandoy, ang inyong mga anak, matubo diya sa panuigon, sa grasya, taalam at ubangan sa Diyos o sa tao, sama sa Senyor Santo inyo. Amen. Amen. Sa atong kasing-kasing nagkaiusa kita sa atong mga pangandoy, ngaunta sa atong mga banay, no? There is enough food sa atong lamisa. And we have a decent housing. Amen. Amen. Na siguro ko nangandoy kitang tanan, we are united no nining atong dream. Ngaunta inyong kabataan, no? Maka-eskwela, maka-trabaho, doon ay maayong kaugmaon. Amen? Amen. Mga hinigugma, deep in our hearts, we are united in this dream. Kining atong mga pangandoy, kining atong mga kauhaw, na siguro ko, nangandoy kita, ngaunta ang kaayo nining atong nasod, that the wealth of the earth, that the bounty of the seas, na dili lamang para nato, but also for your children and their children's children. Amen. Amen. Nangandoy kita ngaunta kining katahong sa atong palibot. We enjoy, but not only we, but also the future generation. Amen. Amen. Mao mga hinikog mga nining tanan atong mga pangandoy, and we know that we are one, that this transcends individual differences. Mga hinigugma, I'm sure labi na kita sa Cebu, we have a prayer for one Cebu. In the sense that unta ang atong siyam ka mga syudad, ang atong kapin 40 ka mga municipalities, ang atong government, religious, of bisan pa civil societies will be one nga doon ay panag-iusa. Matagpani po that if we journey, no, doon ay similarity, doon ay collaboration, doon ay unity. Unta to transcend, no, ang atong personal or limited interests. Aron, together as one, we can address atong mga concerns, sama sa traffic, sama sa water problems, sama sa environmental concerns, sama sa peace and order o daghan pang mga concerns. Amen. Amen. Unta, we transcend, rise above individual or even political boundaries, both sa local and national level, aron as one, united matulpa, we can think and pray and work together alang sa kaugmaon kayuhan sa atong komunidad. Amen. Amen. Mga hinugma karong adlaw, as we pray for unity, gihagit gihapon kita sa ninyo to express that unity in charity. Hukma, mao'y magpakita nining atong panag-iusa. And as we often say, if charity begins at home, dapat sugdan nato sa atong banay. How important to reflect nga bisan ang anak sa Dios sa iyong pagani, live in a family. And that's why kitang tanan, miyembro sa atong pamilya, should think of how we can bring or start that charity at home. We pray for a love that lasts between husband and wife. Amen. Amen. We pray as we say that children will grow in age and wisdom and grace. And we pray that each one will spend
quality time with the members of the family. Pope Francis, very practical, matutama niya, please naman, no, kung makaon, ayaw gudanay paggamit cellphone. Amen? Amen. Hinay man, amen? Amen. Kaya nga naman, sometimes with a cellphone, no, we are seated in one table, but matulpa, no? Bisan pa, no? Sa atong paglingkod sa usag kalingkuran, we are near and yet so far. No? Kaya ang atong una-una, kung kinsa ba nang i-text, kung kinsa ba nang diya sa Facebook. Amen. Amen. Mga hinigugma, today in a special way we are reminded of the charity for those in need. Naglabay na Domingo, nagbuto ang taal. And even up to now, we see ang yung destruction. Matulpa, the Philippines is the natural disaster capital of the world, sad to say. Pero, after earthquakes, and typhoons, tsunamis, floods, yet, tungod sa atong pagtuunta at labi na sa atong charity, we know we can survive. Amen? Amen. There is posted the Facebook, Nindot Pamalandungan, mingon, Mindanao, it's our turn to help Luzon. Buti pa sabot, the other way, tungod sa lino ng daghang a support ng ato sa Mindanao. It's our turn to help Luzon. Tungod niining Taal Volcano Eruption. Nindot nga pagpakita sa atong charity. Amen. Amen. I was moved when I learned Osaka family. It says, Rinilin Cordero, ilang familia, they welcome 100 evacuees sa ilahang balay. Wow, 100 evacuees sa ilang balay. I remember that because pagba namo ang among evacuees, 30 lang sa among balay. No? Ilang 100. What a great sign of charity. Amen. Amen. I was moved when I learned ang mga inmates sa Gumaka. No? Nagtahi sila og mask. Kay kulang naman ang mask. Og sobra kamahal. No? Simba ko. No? Ang nagginansap ako sa maskara. No? But the inmates, mga priso, nagtahi mga masks to be donated sa Taal. Nindot kayo nga sign of charity. Amen. Amen. I was moved when I learned that liquid supply vegetables sa Taal. Kaya sayon naman kita sa mga vegetable nga puno kayo sa laba. Mga hinigugma, kini pagpakita sa charity nga bunga unta sa atong unity tungod sa atong devotion. Amen. Amen. Pero karong adlaw apo kita that unta our charity should not only be in the time of calamity, pero kung pwede na daily. Amen? Amen. Dunay pipila nga mayon, uwaw ba kung gamay lang ilang ihatag? No? Ayaw ka, uwaw. The best symbol of generosity in the Bible is the widow's mite. At nga widow nga balong nga nagatag, tingali po sa ato 25, no? Mahuwaw kay Bansin ko na maibutang sa kolekta. Ano ba? Yellow, no? 500. Ang iba, blue, 1,000. Siya, kita man Bansin ko. And yet, matod pa ni Jesus tungod kay sayang paghatag. Di ba na naita kong pagsalik sa Diyos? Meritoryo. Para nato, matod pa man ganit sa pundo ng Pinoy, kahit maliit, basta malimit, pupuntang langit. Amen? Amen. Ayaw ka huwag kong gamay, basta dunay dako nga pagtuo, dunay dako nga gugma. Amen? Amen. Mga kaigsunan, diha ni Kristo, sa atong pagpanay ni atong misa, katapusang punto, unta, we should also be charitable sa atong environment. Matan pa ni po, Laudato Si, no? This is our Mother Earth, no? And I mentioned a while ago, unta
ang tanang blessing ato madawat diri lamang para nato, but for your children and your children's children. Matod pa sa katekesis sa the church, kung hakog kita, such that we try to cut all the trees and get all the fish and destroy in the process, we are stealing from the future generation. Tako kayong salam. Maunta nga atong pamalandungan, nga iniining atong charity. Pagkamot bisan sa diocese, doon na kami Archdiocesan Commission and Environmental Concerns na patanong mga kahoy. But more importantly, no, ang atong paningkamot o ang atong pamalandong, the true devotee of Señor Santo Niño loves and cares for the environment. Amen? Amen. Dili na lang magpatakalabay sa atong basura, bato-bato sa langit. Amen? Amen. O unta, no? Labi na karong panahon sa festival ang atong pag-care kay kini atong puyanan. Mga inibog mamingon, gamudaghan kitang pangandoy, daghang pangayo, ayaw kabalaka. Kay kining ninyo, bisan gamay, gamhanan. Amen. Amen. Kay kining bata, bisan siyang pagkabata, hari na Diyos nun. Amen. Salik kita niya nga kining atong maayong mga pangandoy o pag-ampo o ang atong maayong mga tinguha iyang panalanginan aron kita padayon nga maglakaw diya sa giyanan pagkato sa amahan. Amen. Amen. Kanyong tanan mga hinigugma sa atong panagtigong karong adlawa atong ihalad sa Dios kining atong mga pag-ampo o sa atong kasing-kasing o sa atong una-una o sa atong tingog usa ang atong pagbati. Viva Señor Santo Niño, Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!